rami. Mo lagi ka na ay sus Ginoo ko. Gidaot na pinyo ng mga Katoliko. Di jud pud may ganahan madaot mga Katoliko. Bahalag magbasa mo sa inyong mga Biblia. Ayan yun daot ang Katoliko mga larawan-larawan kay amuan naman na. Nasayop na yung Diyos. Wala lagi amuan na lagi na kay katungod na namo. Yan nasayop ang Diyos ani. Bahala na mo kay katungod na namo. Amo nang katungod. Nga isip Katoliko mi. Isugo mi si Ginoo ko. Ito ang nagabasa. Naman sa Diyos man eh. Amo na ning katungod namong marilin basta ayaw na magdautan ning among pagkakatoliko. Nagkapasidaan kami. Oo. Aron di mo Nagkapasidaan. aron di mo magmahay sa Nga Dios. lagi pero sigmog pandaot-daot sa among mga relihiyon. Di na mo di na mo ganahan nga sigmog pandaot og mga relihiyon nga Katoliko. Kaya ang Dios mosilot gyud. Bahala ka pila mi sinutan oy. Hukom gud ang Diyos. Bahala ka pila mi hukman. Igo ra mi Di man pod kay kami ray hukman. Tanan tao hukman. May valor mo sister bitaw. Dili lang good kay lain-lain na kay magmanistoryahan bahin sa Katoliko naminaw ra jud ko sa inyo ha ba. Nagbasa ra ba yan, Gidaot-daot na ninyo na mga Katoliko. Let's gawan, hindi ko tuloy. Mugag namin, sakto ning mga pastor nga gawli-wali, Dante. Lima muna ng mga tao nga na, kusog kaysa naman daot, di na lang respeto sa ubang tinuan, awak, sabanon sila. Pero sa kung tanaw mga Diyos, namang punto ang mga pastor. Ay, Diyos ko Lord, sige mong tanaw na niya, inya ko'y paingnan. Parehas na ginoon, nag-realisan. O pareha, ra ginoo, nga maglalisongan sila. Tawag gilaw, napod di ko nito. Kung pareha pati ginoo, ano di mo kita magkasinabot? Buot pasabot gil, dili ginita pareha ka ng gituwan ng ginoo. Samaan lang natay santos, ay natilarawan sa mga santos. Hindi sila wala, kita nagtutag santos, sila wala. Diba? Hindi pareha. Sino? Mama ito pastor, pinututlo mo ng Biblia. Ting, di po siguro tanan nagkutlo Biblia no, sakto na. Ibig sa gagyawa, kapagto mo po Biblia. Iwaon po sila ng sakto. Gani, ingon pa sa itong ginawa, ang amahan sa bakak mo, ang yawa. Sabi tama na. Ulit, itong ikutlo sa pastor sa Biblia. Ang sa ito, ikutlo, isundos 23 sa 4. Tama ilang gibasa, mali ilang panabot. Mura bag resipe sa luto ba? Sakto ilang resipe, pero lahi ang lasa. Anak, na. Ako may kabalaan, mas mayon tag na matagas to aron makabalat sa pagtong sa liko. Tawagin, basta lagi may kalibog o nalibugan, dito mo dangop sa legit na magtutudlo. Ayaw mo dito sa dili mo nato, katudloan din mong limao. No, tara, mga trabaho kayo, makabuhar ba ning basa yung Biblia, kagkawd. Malagyan na lisod sa tuang mga higala nga mga dili Katoliko kay ilahag yung ginapamugos nga ang mga santos, mga larawan sa mga santos, mga Diyos-Diyos. Wanang kanon na lang ginabalik-balik nga Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa 5 nga kuno ang simbahang Katolika nakasupak ni anang maong gitawag og sitasa. Nya daghang mga Katoliko ang nabitag ana nga naman tungod kay wa pod lagi kasayuran sa pagtuo nga gihuptan isip usa ka matuod nga Katoliko. So ang pangutana, nakasupak ba ang mga Katoliko sa Exodo Kapitulo 20 o kanang ubang mga sita sa Biblia mahitungod sa pagdili sa Dios, sa pagbaton sa mga Diyos-Diyos? Wala nakasupak ang simbahang Katolika. Nga naman, ang simbahang Katolika wala nagbaton og mga larawan sa mga Diyos-Diyos. Ang gibatunan sa simbahang Katolika, mga larawan sa mga santos. Mabito nga atong tawag aning Santa Maria, dili Dios Maria. Tungod kay nga ato ang gituuhan nga Dios usara. Ang Diyos nga nasa langit o kanang Diyos nga nasa langit na ay tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. So kining maong mga larawan dili ni Diyos o di po na Diyos kay wa ta magtuo nga kining maong mga larawana mga Diyos ug atong Diyos ug naay gahom ni mga larawana. Ang atong gituuhan nagrepresentar lang kini sa tinuod nga girepresentahan. Mo nang mitahod ta mihatag ta og dakong pasidungog pinaagi niyong mga larawan tungod sa ilahang girepresentahan. So ang atong pagtuo wala muungot sa larawan kundi ang atong pagtuo dito mihatod sa gilarawanan tungod ni ining maong larawan kay kung ato ang gubon ato ang labay ning maong mga larawan sa nga ato ang giinsulto ang gilarawanan. Mananggingon ni Ginoong Jesucristo San Lucas Kapitulo 10 versikulo 16 kung kumasayop ingon pa niya ang nagdawat ninyo nagdawat nako nagdawat sa nagpadala kanako ang nagsalikway kaninyo nagsalikway kanako ug nagsalikway sa nagpadala kanako. So kung atuan ng isalikway kining maong mga larawan so buot ipasabot atong gisalikway ang gilarawanan ug atong gisalikway ang nagpadala ni anang maong gitawag og gilarawanan.
So, bot pasabot, dako kayo tagsalaod sa Dios kung atuan ang gitawag og buhaton. Manakit ang mga Katoliko, naghatag tagpasidungog sa mga larawan, dili tungod sa iyang pagkalarawan, kundi tungod sa kilarawanan. So, mo na nga, di ta makasupak nga naman, una, wa ta mag-ilag Diyos sa mga larawan, dili na amoy atong Diyos. Ikaduha, dili po na mga Diyos ng mga larawan na, nga naman kay mga larawan na sa mga santos, ilabi na larawan sa tuang Ginoong Hesukristo. So kanang giningon sa Exodo Kapitulo 20, wala nakasupak ang mga Katoliko ni ana. Tungod kay ang Katoliko nagtuo sa Dios o kanang Dios nga namulong sa Exodo 20 mao na ang Dios nga ato ang gituuhan. Mabato sa profession sa ato ang credo nag-ingon, we believe in one God, and that God naa siya'y tulo ka divine persons, the Father, the Son, and the Holy Ghost. Kining tulo muuning usa ka Dios. So, kung mingon ta nga mga larawan ni dili na mi ato ang Dios kay supak sa pagtuo, kung mingon ta nga mga Dios ni. Nag-ila na tagdaghang Dios. Usa lang kabuk ng atong Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mo nang mag-ampo ta, amahan namo ana ka sa langit. Dili kita mingon nga amahan namo gilansang ka ng larawan. Nagpasabot atong pagtuo mahitungod sa usa ka Dios naa sa langit, wala diha sa larawan. Pero nganong naaman tay larawan, anong atuan nang gitahod ug atong gibatunan, dili tungod sa iyang pagkalarawan kundi tungod sa girepresentahan ni anang maong gitawag og larawan. Nakita mga Katoliko, wa ta magsupak sa Biblia na ang Dios nagdili sa mga larawan sa mga Diyos ay kita mga Katoliko, wala tay mga Diyos. Ang ato ang gibatunan larawan sa mga santos. Kunya wala pud sa Biblia o wala pud ni sulti ang Dios nagidili ang mga larawan sa mga santos. So check ta pag ingon nga ayaw pagbaton og larawan sa mga Diyos kay wa man tay mga Diyos. Check sila po sa lang sekta, check po kay wa sila mga Diyos. Ikaduha, sa Biblia nag-ingon ang Diyos pagbuhat og larawan santos. Kita na ate larawan sa mga santos. Pero sila wala. So buot ipasabot sa tua, one, check man ta una. Ikaduha, check na pod, so duha na ang ato ang correct. Sila check sila primero kay wa man sila mga Diyos. Ang problema, pag abot na po si kadua is wrong kaya wa sila'y tawag anang larawan sa mga santos. So kung sa matematika, bot pasabot, 1 minus 1 equals 0. So kita ang pasar, sila ang bagsak. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.